Straight to the point. Now, si NBI Director Mahigala Melvin Matibag, wala ni appeal sa mga witnesses nga i-present karong si Manaha. Ako na nang gika-discuss mga kagalaan. Kaya ang prosecution, mga sukit di paminaw, ilang gikalit-kalit nga si Matibag unta mo ilang i-present Mahigala pagka Martes. Ang nag-object ana Mahigala, si Alan Peter Cayetano ni suporta pod mga kagalaan si Win Gatchalian. Ako na nagika-explain nga lisod man sad kayo mga higala nga murag lipat-lipat ba ang pag-present nimo og witness. Kinahanglan maguna mga kagalaan ang Defense Counsel manganda man sad na sa ilang cross-examination kinsay sunod nga witness nga i-present. Labaw na kanang mga senator judges, labi na mahigala tong mga dili lawyers nga mangandam sad sila unsaon nila pag pangutana kanang maong witness. Muna nakasabot ko nga si Alan Peter Cayetano ni raise anak nga concern ni support si Win Gatchalian. Kaya sa si Win na mingaw si Win nga astak sa ko nagtuon sa ko. Ha? Kaya kinalan po na si Win nga magtuon ay may na lang makapangutan na po rin tao. Kaya maglingkod-lingkod lang sa diha mo tapad-tapad ni Chis Escudero. Di po malalim ng iya mga higala kaya daghang buhimog memes niya. Sa ato lang ng agi katawa-katawa mga kagalaan, maningkamot po na suwin og tuon aron nga makapangutan-pangutana po. Ha? Amo na nga si Matibag wa madayon og kini ni ang presentar last Tuesday. Mamunti lang gika-schedule kay kuno dunay atinan mahigala nga summit si Matibag mo ni mauna. So, tungod atong pag-raise ni Cayetano, niya nang maong concern, so si Matibag adto na i-present sa adlong Martes. Di po sa adlong Lunes day, kaya doon na sila yung mga importante sad mahigalang hisgutan labot gihapon sa motion, no? So si Matibag, nga i-present dito sa impeachment court, ni hatag na daan pod og threat ngadto mahigala sa mga senador, particularly mahigalang Senator Alan Peter Cayetano, nga nag-imbestigar sila sa SEA Games kuno mga higala niadtong 2019 kay ang target ini mga kagalaan si Alan Peter Cayetano. Straight to the point. Delikado mga sukit di paminaw nga sunod niya masod sa prisuhan ini kini si Alan Peter Cayetano mga higala. Delikado mga sukit di paminaw kay kung kini imbestigahan sa NBI unya mo ingon mahigala, sige ato pa sa kaso bisag dili pa na ma-proven, not necessarily mahigala ma-proven na dekin. For as long nga dunay kaso ipasaka, magkasinabot man na sila mahigalang ombudsman mga sukit di paminaw with due respect sa taga-ombudsman. But si Boyeng Remulla mahigala in particular, friends man sila mahigalang Matibag pulos mga presidential appointees. So mahitabo ni ini mga kahigalaan, delikado og mapasakaan yun og kaso ni Cayetano, maparihan ni Marcolita. It does not necessarily mean nga guilty sila. Dili guilty pero mugawas ang warrant of arrest sa plunder nga case non-bailable. Bahala na lang na unya og maabsuelto basta pagkakaron kuhaon ka ipriso ka di na ka-appeal sa impeachment trial. Straight to the point. Isa kining kaso ni Rodante Marcolita, akong gi-evaluate niyang kaso mga kaigalaan. To be very honest ba lang. Kining kasong Marcolita mga sukit tigpaminaw malutsan niya ni sa final na day. Pero og ang tuyo mahigalan di ka-appeal sa Marcolita lang sa impeachment trial mao man ni. Dakpon non-bailable wa na, di na ka-appeal sa impeachment trial. Bahala na lang na unya after 2 years. After 1 year or 2 years or balangan-langan pa mapriso to Marcolita dito, bahala ng korte kung sa acquitted ba na or ma-convicted ba ni kahuman, bahala na. Basta ang ilang tuyo okay na. Atol sa impeachment wa na sila diha. Straight to the point. So kini delikado mga kagilaan mo mahitabo nining Alan Peter Cayetano. Muna nga kagahapon nisulti na si Cayetano may gala murag ilaming hotdon gyud. Straight to the point. Hotdon. Delikado. Mahurot mahigala ang minority senators. Nakinis Cayetano paminaw kung musuod ni prisuhan day kung ilan ning pagaw-sagwaran to di ni mo surrender. Bahala na lang. Musuod ko prisuhan pariyaning Dante Marcolita. Ilan Jinggoy Estrada mahigala di ni pala sa uban ba nga inighulga sayon ra ha ay di musuod mo prisuhan or mo balitok mo. So giusa-usa mga kaigalaan tanaw ko Chris Cayetano mo kuani. Halag kinaunsa. Murag mo akong forecast.
pero delikado nga maoy mosunod ni mga sukit tig paminaw mo nang sa iyang speech kagahapon mo ni ang nahitabo ato sa paminawon kadali mahigala si Alan Peter Cayetano sa iyang kini ni ang speech kagahapon. So what we're trying to figure out here kasi is, are you really investigating whether may threat kay VP Sara and whether she threatened the individuals mentioned, including the president? Or are you only investigating Dili ni dong kato ning the speech. video kung may finding? Katong usa ka speech nga na post sa akong Facebook account about sa speech ni Alan Peter Cayetano mo no kanana ang about sa kini ni ang investigation niya. Yan ingon siya nga delikado hot doon sila mga sugid tig paminaw. Ako na ning na-post ni sa atong Facebook page mga higala. Anya for emphasis ato ni mahigalang balik pag kuan nila karon for purposes mga kaigalano kan kini dong binabawasan talaga kami. Binabawasan talaga kami. Kana dong. Sige dong. Okay. Sige, atong paminawon ha. Okay. Sige. Mo ni siya mga mo na ni. Ako lang ni mahigalang na-post na nato ni kasamang name sa ato mahigalang Facebook page. Pero for purposes mahigala of discussion atong isgutan mga kaigalaan kay mibarog si Alan Peter Cayetano kagahapon atol sa trial mahigala og iyang gi-raise ning maong concern. Labot bang higala ining maong panghitabo. Kay kung imong basihan landaan medyo pressure gyud ang sa likod ini ang makita nimo impeachment trial lang naa diha. Dunay mga senator judges nga naa diha pero pressure sa likod ini grabe. Mo giingon may galang Congressman Neil Tupas kaniadto atol sa impeachment trial ni Renato Corona mga sukid di paminaw makita nimo nang diha salida lang na diha pero sa likod mga higala ana grabing pinaksiay sa kini ni ang mga pressures. So atong paminawon sa ko si Alan Peter Cayetano una ta mohatag sa dugang discussion. Okay, go ahead dong names. Bawasan talaga kami. Iniisa-isa. Even yung mga vlogger na malapit sa administrasyon, sabi, 2 down, 3 down, may kasunod na. Di ba? So, Mr. President, I want this impeachment to be a test that the 1987 Constitution works and that despite political differences, the prosecution and defense, I saw them after the first or second day, nagkakamayang kayo, nagkakamustahan. After the first or second day nung mainit na baliktaktakan dyan sa pre-trial, nagbabatian, di ba? Even in court. So we can't help but be emotional, we can't help but get mad at what we think is disgusting or sometimes crossing the line. But is there any question that for this verdict, whether it's for conviction or acquittal, to be accepted by the Filipino people, we have to make sure that the integrity of the court is intact. I will admit to you, nahirapan po ako. Wala si Senator Marcoleta. Iilan lang po kaming abogado dito. Si Senator Pangilinan, Senator Cheese, si Aimee is a law graduate, di ba? Pia. Senator Pia, Bam is a second-year law student and I'm encouraging him na tapusin niya. Total review na yung nangyayari ngayon. But it's not easy. 24 lang kami, nabawasan na ng 3. So I hope this issue of the integrity of the court becomes an issue for all of us. Okay. Maro to sa dong. Maro to. Okay. Sige. Pero medyo atong kuno sugod na pa sumpay ani katong labot sa hulga mga higala kay kinini ang about sa SEA Games mga sukit tig paminaw nga gibutyag ni Alan Peter Cayetano. Mao ni pamahayag mga higalang Alan Peter Cayetano. Human mga kaigalaan nga imbestigahon ang 2019 SEA Games din siya mga higala mo'y target ni ini. Straight to the Ingos kay point. Tano wa may problema tong SEA Games. Pero mo lagi na, bisa pa mga higala way problema og imbestigahon ka, kununghay dunay mga ebidensya, ipasaka ang kaso, mo gawas may higalang warrant to para sa kasong plunder. Plunder gyud isa kang kaso pala di kagawas. Di non-bailable man. Bahala na lang unya na kung naabay ebidensya gwa basta importante mapriso ng daan. Unya while the impeachment proceeding is ongoing. Mo ni ang mahitabo. So una na mo na yung Alan Peter Cayetano, binabawasan kami
Kay una na mga higala si Bato, naman to katunga. Ni sunod may higalas Jinggoy, sunod sa Marcolita. Delikado sunod mga kagalaan ani si Alan Peter Cayetano. Straight to the point. So may tabo mga sukin tigpaminaw medyo gipiang-piangan na sila diha ang minority og hangtod mga higala delikado og ibutang tala nga wa nay lain nga kwan kay mabasa ba nimo ang daway mangutana ang mga senators karon o mawa si Alan Peter Cayetano diha kinsa may mabilin si Pia nga mangutana inoon kay Robin Padilla may gala maningkamot pa sag pangutana mga sukid tigpaminaw kinsa pa may laing mangutana wala na dili sa side may galas majority daghan ang mangutana but muna ang mga panghitabo mga kahigalaan pero ang katawhang Pilipino nagtan-aw although kung butang talang mawas kay Tano diha ayuhon lang sa depensa og mga abogados depensa og cross examine not necessarily nga katong mga judges senator judges mao mahigalay ilang saligan makapangutana pa man mga higala ang mga defense counsel unya naminaw man mga higala ang mga senator judges og ang katawhang Pilipinon Straight to the point. adto na mahigala ang hukom ana kay kini gud mga higala kini mong trial ang naminaw of course ang mga senator judges mo hukom sila but ang katawhang Pilipino naminaw sad og nagtan-aw sad so kung duna mahigala unyay conviction nga ang katawhan mo nagiingon ni Alan Peter Cayetano nga atong i-preserve ang integrity sa korte either convicted or acquitted mao'y hukom sa korte ang importante nga kanang maong desisyon acceptable ba sa Filipino people Straight to the point. kanang maong desisyon madawat ba sa katawhang Pilipino Straight to the point. kay kung panalitan mga kaigalaan kanang either ma-acquitted or ma-convicted kay butan talang i-acquit nila si Sara Duterte acquitted unya klaro gyud nga dunay ebidensya dili madawat po na sa katawhang Pilipino may nga mga tao nga sadaan man gyud na Sara di ayod nganong inyo mang gi-acquit so dili masatisfied ang katawhang Pilipino pero kung ila pod nga ikonbikto bisag kuwang sa ebidensya dili po na gihapon madawat kanus ama na mahigala ang hukom ana unya ngadto sa panahon sa eleksyon Straight to the point. muna nga paningkamutan mga kagalaan sa prosecution nga ma-prove nila ang ilang kaso kay kung ilang presyuron ang mga senator judges magsalig lang sa pressure kay naa nila tanan gahom pwede na nilang himuon gyud bisag ka na may paprisos kay Tano kisa pa sunod ipapriso Ruben Padilla papel papriso kining duha ka mga bilyas sama di mo mobali o mobali mo okay o di mo bali apel pon mo papriso so, mga priso ng tanan din ha ang mga tao may gala nagtan-aw o mahimo mga kigalaang maklaro sa mga mata sa mga tao nga binuang ning maong impeachment trial dili madawat nila ang hukom sa impeachment court Straight to the point. kung dili madawat ang hukom sa impeachment court dunay dakong epekto na inigabot sa eleksyon Straight to the point. isa pag ikonbikto Sara Duterte inigkonbikto Sara Duterte may gala muna kung ingon o ikonbikto si Sara siguro ang makonbikto siya nga convince ang mga senator judges o convince ang katawhan nga angay siyang konbiktohon kay kung dili siya angay konbiktohon maklaro man sa mga tao nga di man to angay konbiktohon ila man gyud konbikto so di kadagan si Sara ang mahitabo ana ang simpatiya na agyapon sa mga Duterte mga sukit tigpaminaw so kana Sara kung mahitabo na mga higala di siya mismo ingom sad kamot may o mahitabo ng Sara di dili para iya ang presidency malagmit na kagalaan ng wala mga higala damha malagmit nga si Basti may mahimong presidente malagmit nga si Pulong baka may mahimong presidente kay ang simpatiya man gud na mga sukit tigpaminaw muna kung gingon siguroon sa prosecution pag-present ng ilang evidence nga kumbinsido ang mga tao nga sad-an si Sara aron nga kung makonbikto ang mga tao makaingon mirisi na konbikto ang ngayang konbiktohon wa na simpatiya ang mga tao mingon na di tamo simpatiya ang ngayon sa ditong konbiktohon pero kung inikonbikto may klaro kayo nga binuang ang pagkakonbikto ang mga senador nga minority hurot na nagpapriso nga ikonbikto nila bisag way ebidensya ang mga tao may binuang ng inyo okay di na kadagan Sara aron lang may basti okay di kadagan si Sara pero makapangampanya man siyang basti okay di kadagan si Sara pero inigsuroy ni Sara sa tibok Pilipinas ana unya inig campaign period ay mo tapok mga tao daykin mo man ay kalainan na kay magnet man mahigala mga Dutertes pagkakaron kana ba wala lay lipod-lipod ba nga kon ba
O muadto ang usa ka, ikaw nagplano ka mo dagang presidente, kinahanglan magyud ka nga humot kas mga tao kay inig adto nimo. Kisa may mong adtuon og ang mga tao dili mo sugat gani nimo. Mutuyo-tuyo lang yung kag speaker ka og graduation kay sigurado man ang mga tao magtapok mong ina dinha. Manong magrally ka, pwede po noon magdakag mga artista kung daghan kag mga kwarta gyud. Da mo na yung buhaton magdakag mga artista day. Ano mo tapok, ha? Pero kung humot yung kas mga tao, ibutan ta kung bituhon la Sara di kadagan, si Basti may makadagan. Inig kampanya may higalang Basti, di mo kumutog, di mo kuyog Sara day. Inig kuyog anay mga higala ang mga tao mo magnet. Wa gyapon. Kay kini i-manage ang expectation mahigala sa mga dumadapig ni Sara Duterte. Kini si Sara mahigala og ingnon talagi. Mahimo ni nga dili makonbikto wa sila 16 nga numero sa Senate. But di ta kahibaw kung tungod sa pressure. Imagine kag si Cayetano sunod nga ipapriso nila, nya sunod pa kisa pa sunod. Delikado nga by force makakuha sila 16. By force. Pwede. So dili makadagan si Sara Duterte pero delikado doon ay laing Duterte nga mahimo makadagan. Parehan sa una mahigala sa panahon Marcos Sr. Si Ninoy Aquino mga higala maoy ilang gituhan nga masunod nga presidente sa Pilipinas. Wa man, gipatay mas Ninoy. Pagkamatay mahigalang Ninoy, nibalhin ang simpatiya ngadto ni Cory. Straight to the point. Wala siya mahigala initabo. Pero sa dili pa tamo padayon mga sugid ning paminaw atong evaluate ning mga witnesses ha. Tanawa ragod ang unang witness nila si John Mark Calilong. Ang sunod nga witness si Attorney Jeremy Lutok. Duha pa ka witnesses. Ilang gi-withdraw ang ubang mga witnesses. Si Sulaika Lopez ilang gi-withdraw. Ako nang gidiscuss ganong ilatong gi-withdraw. Sunod gipang withdraw ang ubang mga witnesses. Ang last witness nila mahigala si Matibag. Unsa man kay buhian nga testimonyang Matibag? Mo ni dakong pangutana ron. In a way, we will give him the benefits of the doubt. But atong evaluate witnesses, unsa man to? Nga mga testimonies. Doon na ba'y unod to yun o wa? Kay lahi man ang pananaw may galag ordinary nga mga tao, labi na og maayo ka dito nga muda mga higalag drama-drama, lahi. Pero sa aspeto mahigala sa pag-apply sa rules and evidence, sa may makuha ni mo testimonya ni John Mark Calilong o ni Attorney Jeremy Lutok. Kung sa may makuha ni mo na, gamitan to sa rules and evidence, na ba kayo makuha? Hisgutan na to unya sa pagbalik mga higala.